Nagkalisod na gyud ang panahon, nagkamahal na ang mga palaliton. Ang bugas nga tag 15.45 na karon, ang isda karni halos di na makaon. Kani adto imong sa kalibo, halos mapalit na ang tanan nimong gusto. Pero karon ang 1,000 o sa kilong Bombay na lang, may pang Bombay gimahal, ikaw agyod din taon. Pagkapait ning kinabuhing pobre, hagog trabaho unya gagmay pa kaayo og sweldo. Ulan init yagwanta, aron lang makakwarta para na ay makaon ang pamilya. Ang kalipay namong mga pobre, makakaon 3 times a day ay okay na. Ang importante himsog ta, malipayon ng pamilya, bahalag pirning saging basta labing. Kani adto imong sa kalibo, halos mapalit na ang tanan nimong gusto. Pero karon ng 1,000 o sa kilong Bombay na lang, may pang Bombay gimahal, ikaw agyod din taon. Pagkapait ning kinabuhing pobre, hagog trabaho unya gagmay pa kaayo og sweldo. Ulan init gihagwanta, aron lang makakwarta para na ay makaon ng pamilya. Pagkabait ning kinabuhing pobre, hagog trabaho unya gagmay pa kaayo og sweldo. Ulan init gihagwanta, aron lang makakwarta para na ay makaon ng pamilya. Play support mga Bisaya. Thank you. This is Kuya Taga Bukid.